No disco policy ipatuman sa dakbayan sa Talisay sugod sa miaging buwan aron kalikayan ang pagsiaw sa mga krimen. Ani ang report ni Femari Dumabo. Dito pa ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga iyang gipasabot sa 22 ka mga barangay kapitan sa dakbayan sa Talisay ang rason nganong ipatuman ang no disco policy sa dakbayan. Ilabi na ning sunod-sunod nga kapistahan sa dakbayan karong buwana. Usa sa nabantayan sa kapulisan nga sa nangaging mga buwan ug tuig, ang disco mooy nahimong tapukanan sa mga batanon nga sakop sa mga gang ug misangpot sa gangwar. Niadtong Oktubre sa miaging tuig lang, duha ang namatay tungod sa gangwar human sa disco sa Barangay Linaw. Dako gyud possibility nga truan ng disco ana magtapok ang mga kabatanunan, ana din na magsugod ang mga recruitment o tapok-tapok. Natay ongoing karon nga mga diversion programs ani mga members sa mga gangs. So while ongoing ang ilang diversion program, as agreed sa support po sa mga barangay kapitan, ato sang gi-put on hold ang pagkandak og mga disco. Uyon usab ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa sugyot sa kapulisan. Dili gid sila sa daan, wa gid tay sila doan nga daan tungod sa disco. So bawal gid ang magdisco sa atong mga kadalanan. Pero kung may tag bawal ang disco, wala na sa to ang kabon. Wala na. Basta ang amo lang concern nga di lang himuon sa atong mga kadalanan. Nakasabot ra ang Association of Barangay Council ug andam kining ipatuman sa mga kapitan. So instead of disco, i-divert na lang og laing activity. Like baron kanang kuan, kanang nabaroy live band, ana or other nga mga activity. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.